harap at ang kaaya-ayang liraw. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Niata sa ikalima nga adlaw sa atong pagnovena alang sa kapistahan sa atong patron San Vicente Ferrer. Padayon natong iampo nga ang kalibutan magkahiusa, mabag-o unta ang mga kasing-kasing sa katawhan, magsunod tas panigingnan ni San Vicente Ferrer kinsa lig-on o sulundon nga kauban nato sa atong panaw dinhis kalibutan padung sa langit. Iampo sab nato ang tanan nga mga benefactors and donors nato nga nagsigig tabang dinhi pinaagis pagpamalit ani atong mga slots hatagan unta sa tinuod nga kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios, nangahas kami paghingalan kanimo nga Amahan, hingpita sa among kasing-kasing ang Espiritu sa among pagkasinagop nga mga anak aron mahimo kami nga takos sa pagsulod sa langit nga mao ang among kabilin nga imong gisaad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro ug si Juan namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan pagampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo, misulti ka sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon sa iyang pagingon, nganong nasuko man ang dili Hudeo, ug nganong naglaraw man ang katawhan ug mga buta nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta, ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kaysa pagkatinuod ni ining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakhiusa sa mga dili Hudeo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gihimong Mesiyas. Apan pinaagi niini, ila Hinoong gibuhat ang tanan nga imo na ang gilaraw nga mahitabo pinaagi sa imong gahom ug pagbuot. Ug karon Ginoo,
tanawa kining mga panghulga nga ilang gibuhat, ug kaming imong mga sulugoon, hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Ituyod ang imong kamot aron aron sa pag-ayo, ug itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan ug mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Jesus. Human sila magampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo, ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong napungot man ang mga nasod, ug ang katawhan misulti ug binuang, ang mga hari sa kalibutan mialsa, ug ang mga kadagkuan nagkasabot batok sa Ginoo ug batok sa iyang dinihugan. Lugtion ta ang ilang mga talikala ug isalikway ta ang ilang mga gapos halayo ka nato. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga naglingkod sa trono sa langit nagakatawa, ang Ginoo nang yamid kanila. Unya diha sa kapungot misulti siya kanila, nalisang sila kaniya diha sa iyang kalagot. Nagbutang ako sa akong hari didto sa Sion, ang akong balaang bukid. Isangyaw ko ang kasuguan sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug akong ihatag kanimo ang mga nasod nga kabilin ug ang kinatumyan sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal nga putaw, imo silang bukon, ingog kulon nga yuta. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ini ana miadto siya kang Hesus og miingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kun ang Dios mag-uban kaniya. Si Hesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab. Si Hesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa kinibuot mo padulong, madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan ug asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga matao pinaagi sa espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, naghisgot dinhi nga ang mga katawhan nga nagsunod sa Ginoo gidumtan sa mga kadagkuan sa kalibutan. Makapangutana tingali ta, nganong dumtan man ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo sa kalibutan. Lingi ay mong tupad ing nganong dumtan man. Mga buutan man kaayo ang magsunod sa Ginoo, di ba? Maingon kita kanang Dios nun nga tao, di gina mamakak, dili magbugal-bugal, dili mangaway, kanunay nagbuhat og maayo. Pero nganong dumtan man, maunay nahitabo sa mga apostoles na ningon diri nganong nasuko man ang dili Hudiyo ug nganong naglaraw man ang katawhan og mga butang nga way kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas o sa iyang sinugo. Ngunang kamatuoran din sa kalibutan, basta magsunod tas Ginoo, makontra gid nato ang kalibutan. Kaya ang kalibutan manggo dinhi ang gipasabot the human nature, kanibang atong kinaiyang tawhanon. Kontra gid na siya sa Espiritu Santo. Gisulti sana ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Galacia, mantingali to, chapter 5, nga niingon siya, sulod ka nato kanunay nag-away ang Espiritu Santo o ang tawhanong kinaiya, the human nature. Unsa may
unsa may kinaiya gid sa tawhanong kinaiya. Hadlok masakitan. Hadlok masakitan. Kuang gina kinaiya gid na. So ayaw pabantayan ang imong tupad nya kusiag kalit. Di ba mo igking gina. Usam ka. Mahadlok kita anang sakit o kasakit. Not nature gina nato. Nya unsa man say nature sa Ginoo o sa mga taong Diyos nun. Unsa man yang nature? Magpuyo subay sa kamatuoran. Unya kay ang kamatuoran sakit man na, kasagaran sakit man na dawaton sa tao. Lingya imong tupad. Ing nawa kasakiti anang imong naong. Ing na ba? Ing na okay ra kas imong naong. Oy, daghan kay karon magsigi gastog kwarta para usbon lang yung ilang naong. Kana kamatuoran man na ang imong naong. Kana bitang inigmata nimo nga wa pa kay hilamos, mo nay kamatuoran. Pero inighuman na nimo kaligo nya ni tan-aw na kag maisamin daghan na kay kagirot toki nya una din kamulakaw di na tinuod. Imo na nanggi tabun-tabunan ang mga kamatuoran. Kinsa ninyo dinhi ang nagpuyo gyud kamatuoran sa imong naong ta sa ngamot. Tininood yun. Gikas buhok, kutob las liog usa. Kutob lang sa liog. Nalang tinuod gid tanan ba? Wa gigi. Oy, daghan kayong sakit na. Gabi dia gasumba sila. Sumba. Nindot kay tan-aon. Mga siksi kayo kasagaran. Ambot, tinuod ba katong ilang kasiksi? Basta nindot kay sila tan-aon. Kadiyot ra kay ko dito nito. Kuha ko ni Dogay. Kay makakita mo sa tagdili kayo. Mayong tan-aon. Mugawas masang atong human nature. O nang ganahan kay tana, kana bang nindot yung kay tatanahon ba? Kana bang ang tao magsigig yung daig nato, pero dili ba yan na mo'y kamatuoran? Kanang sigihan kag daig? Di oy, kay ang kamatuoran sa atong kinabuhi, daghan gitag mga bati. Daghan tag bati. Nya sigihan na natong tabon hantod, mas stress na lang hinuunta. Mao na ang gitawag og pagpamakak. Mamakak na ta ba? Kinsa man roy gapuyo sa kamatuoran, Team Marcos o Team Duterte? Kung mamili tag mga kandidato, pilion na natong kamaong mupuyo sa kamatuoran. Kana bang mupuyo ug moatubang sa kamatuoran? Pareha ng 20 ang kilo sa bugas. Kamatuoran ba na? Karon? Kamatuoran na o dili? Di kamo na lang anay hunahuna. At tubango na to, og pilagi kilos bugas karon. Kasi gato lang ng waksing-waksingan. Himo-himo na tong 20. Nya di gid na tinuod, maubitang sa Visayas ra ang target. Kay dili pwedeng i-implement sa whole country. Kay dili siya kamatuoran. Nganong ipamugos man nato nga di man di tinuod. Para unsa man. Puyi ang kamatuoran og tag 80 na girong kilos bugas or 60 ba at tubangon ta na aron anha ta diha manukad unsaon nato. Dili kay atong waksing-waksingan nga mag-declare ta og 20 ang kilo pero dili sad mahurot ang tibuok nasod. Ngano man di ay 20 ras Visayas, nya 60, 80 dito Luzon, nya Mindanao lain na sag presyo, pulos ra man ta mga Pilipinos. Ano ba? Mobitang niingon ko pakpakan atong kumilik tungod kay ning agree na sila nga ang counting machine sa kada presinto dili i-connect sa internet before, during, and after sa iyang counting. Nindot na siya. Kay matod pas mga expert aning IT, basta connected sa internet, ang mga hackers nga mga maayo kay ana ilara ng
usbon ang resulta. At least sa precinct level, mugawas ang kamatuoran nga naa diha gikan sa namutar nagi-feed anang maong machine. Maunay theory sa mga expert sa IT og ni-agree na ang kumilik. Congratulations. Kay dihas presinto mugawas ang tinuod. Posible ba in terms of counting votes? Nya inig-feed na ana ngadto sa internet nga mo connect na ngadto sa provincial ug national level, posibleng naa na dihang mga hackers. At least ang katong precinct level mao na toy mo fact check kung ang national level nga counting consistent pa ba sa precinct level. At least lang na ay check and balance. Muriak man gyud tong mga kandidato nga mulahi ang resulta sa presinto, lahi ang sa nasyonal. Kini siya gitawag ni og kamatuoran, pagpangita sa kamatuoran. Nya sakit man na usahay kung pananglitan deron masiruhan gid ang tanang kandidato nga dias Duterte. Madayon ginang 12-0, kasakit ana dawaton sa mga Duterte nga side. Di ba? Pero kung kamatuoran, mao ginay tinuod nga gipili sa kinabag-an nga mga Filipinos, bisag sakit dawaton gyud. Unya aron kung simbako ang Marcos ad nga team mo'y masiruhan, nga mga Duterte mo'y mugawas, kasakit ana dawaton sa mga Marcos nga team. Di ba? Pero kung maunay kamatuoran, atong dawaton ug maunay gipili sa atong democratic way of expressing our decision during election. Dawaton. Unya kon ang kamatuoran wa pa gyud mahurot atong slot para sa pista. Na pa may 37,000 nga wap amahalin tag 100 pesos unsaon man ni Ronato na karon namang Sabado atong pista. Kamatuoran man na milingi ay imong tupad ingna unsa may imong ikatabang ana ingna mulingiw-lingiw lang mo kamatuoran man na mao na unsa may buhaton ni Padre Siano, sige ra jud kog sulting na ay panginahanglan. Gahapon bitaw niingon ko kining atong microphone, kining gigamit bang microphone nahog ni extra nato nga expenses kay nikalit mag-back down tong karaang microphone. Kalit man lang to siya di na mo klaro ang tingog. Mao nang nipalita ani nya 23,000 man akong gi-announce gahapon pagka alas 9 o alas 11 nga misa. Niya, naanak ko no dito ni Dool Dayos opisina nga ako lay angkon anang 23,000. Atong pakpakan. Pero iya pa ko no tong i-deposit sa atong bank account. Simbak kog dili musod. Ato lang sang i-announce ug balik ha. Mahibaw-an man ni karong Miyerkules kung nisod ba kay karon dili pa man to makita. Ugma pa man ang makita nato sa atong online nga banking. Tan-aw nato musod ba. Kana mga inaana ba ang kamatuoran nindot dawaton kung favorable nato. Pero kung ang kamatuoran magpakita, sama niya akong giingon, ang atong slot para sa pista, 37,000 pa ang wap amahalin, tag 100 pesos ra ni siya. Sakit para sa nako, nga mao'y nagdaaning maong kalihokan sa simbahan, isip inyong Paris Priest, sakit-sakit sa ni para nako. Nya kung daghan ang mo dawat sa kamatuoran, sama nako, mudawat, nya pilagod ni ang akong subscriber sa atong YouTube. Pila naman? 247,000 ang subscriber nako sa YouTube. Unya ibutang lang nato 10% ana maminaw sa akong kaning mga humili kada adlaw.
10%. Pila may 10% sa 247,000? Di mo kakuan. 10% sa 247,000? Oh, naas mga 24,000. Di ba? Oh, sige, 24,000. Unya, kada usa na mopalit og usa ka slot, 100 pesos. Pila na may madawat nato ikaugma? Oh, na. Di man mo ka mo kwenta sa diya. Tag 100 slot, 24,000 ka slots. Unya kay 37 man, pila naman lay mahibilin? 13 na lang ka slots, 13,000. Unya inigpista pohon, ikamayo 3, mamalit na sad ang 10% og kuan, tagsa ka slot. Oh, na, kaduhar, pila ra ng 100 in 1 week, di ka kapalit og kaduha, kapalit oy. Unya kung 50% sa 247,000 mo palit, pila may 50% sa 247? Di yapon mo ka mo kwenta. Katunga ana ba? Katunga ba 247? Di mga 100 pila man na? 120? Ang mga 120 kapin, 1,000. Unyag mamalit na karong adlawa. Di 120 ka slots, 1,000 atong madawat niya. 37 ramay atong gikinahanglan, 1,000. Oh, ana. Magtaghoy-taghoy nas Padersiano. Kinsa man di ay ning guided by the Holy Spirit, gitawag ni Kristo og kana bang tao nga na tao pag-usab, born again. Mao ba ni gigamit sa atong mga kaigsuonan nga naagagamit anang kuan. Pero ang tinuod di ay nga born again, matod pa ni Kristo, kana bang mura na kag hangin. Hangin ba nga bisag asa ka padong libre ka, pasabot na ay freedom. Kanang tao bang na ay freedom, na ay kagawasan. Ano bang di ka mahadlok muatubang sa kamatuoran, gawas nun tang muatubang sa kamatuoran. Mao na siya na ay gigaydan sa Holy Spirit. Mao nang niingon diri, bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Kay magsalig na tas Ginoo, dili na ta mahadlok bisan pagpatyon ta. Free ka, free nga mabuhat. Karon na sila'y dialogue diha, nag-debate ang mainstream media representatives. Dito TV5 man siguro to ang nag-host ato, ang mga vloggers, kana mga prominent vloggers na to nga naa sa social media, o ang mainstream media nga mga agents. Lali sila. Ang ilang contention, kinsa man gyud ang angayang tuhuan, ang mga vloggers o ang naas mainstream media. Unsam audi, ang social media, influencers, o ang mainstream media nga mga writers. Kinsa may maing tuhuan. Ang saktong tubag tingali kadtong nagsultis tinuod. Ang sunod sang pangutana, kinsa may nagsultis tinuod? Ilingay mong tupad. Unsa may timailhan nga nagsulti na siya tinuod? Ang kamatuoran sa atong sitwasyon, daghang tao ang muuyon. Niya kay na naman tay kanang gitawag og mga Google, Wi-Fi, kanang sa Wi-Fi, kanang Facebook, kanang Instagram, kanang mga YouTube, mailhan dayon na nato sa mga comments. Anhas comments ba? Reaction sa public.
kung musulti ka karon og sayop, ang public mo react dayon na negatively. Unyag musulti gani kag kamatuoran, ang public mo react positively. Mo na nakanindot karon. Kay naa dayoy instant reaction ba. Inig-post pa lang nimo after mga 1 minute na reaction. After 1 hour, i-post ng imong naong nya ing nagwapa gyud kay ko. Ako gyud mo'y ideal beauty. Nawa, di ba inig dangtag mga 1 minute. Kay bawa nakas reaction. Ing kadi man sa nakasaligan ang reaction, Father, kay naa man say mo react nga antay lagid siya nimo. Oh, sige lang. Kay mga bot magitong tanan, basta i-public lang na nimo, manood magitong ubang mga reactions. Maila na magi positive na negative, pero ang kinadaghanan mao gina siya atong makita. Ikaduhang kamatuoran, ang nagsulti niini sa kamatuoran dili mahadlok nga mobarog sa maong kamatuoran. Ang nagsulti ba, ang nagpadayag, dili siya mahadlok nga mobarog ni ana. Bisag kinsa pay mo atubang niya. Pero kaning nagsulti baka, mahadlok na. Usahay mag-usab-usab ng ilang statement. Ang ilang statement karon ikaugma, di na mao. Mag-usab-usab ba? Ang yes nila karon ikaugma, no di ay. Ang no nila karon ikaugma, yes di ay. Mao na sila ang mga dili. Ang dili magsultis tinuod kana bang sana mag-usab-usab pananglitan na ataroy daghan kaayo nga kusog kay mo komentaryo og mga kahiwian sa katilingban. Pero karon nga daghan kay kahiwian og daghan kay questionable nga mga panghitabo sa katilingban, nangamingaw ni sila. Wa sila i-comment. Murag ang ilang baba ana sealed. Nya sa una kusog kay sila mo comment nga bisan gani mag-away ang banag asawa, muapil sila comment. Pero karon nag-away na ang mga partido, daghan na kay mga issues legal, social, political, way tingog, financial, way tingog. Aka na magduda na taan ng mga tawhana nga mutingog ra na sila kung favorable nila. Di gani sila kapabor ay nalagtingog kay madaota. Mao na sila ang gitawag og dili kamatuoran. Kaya di man sila free nga mosulti. Lingi ay mong tupad. Ing na free ra ka nga mopalit og slot. Ing na kano, ing na free ra. Daghan kay kag kahadlok, patay ka diha. Sige, manindog na ta kato mga free. Nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsuon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikalimang adlaw, pag-ampo sa santos nga kahadlok sa Dios. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, maghuhukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagtudlo ka sa manlalaban ko nga si San Vicente Ferrer sa pagwali o paghukom sa tibuok nga kalibutan. Nakatuman siya sa pagbuot mo, sa tumang kamatinud-ano niya sa pagwali, ug daghan uyamot nga mga tao ang napukan ug napugdaw gayud sa yuta. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, nga tungod sa mga pahanungdan niining mag-uuna sa imong paghukom, mahimo unta nga mapatik gayud sa akong kalag ang santos nga kahadlok kanimo, aron dili na ka ako makaako sa pagpakasala kanimo, ug kung matapos na ang kinabuhi ko diha sa grasya sa pagkawalay sala, mahimo ako nga usa sa mga pinili sa langit. Amen.
Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa Britanya, ang usa ka dalaga gihubagan sa tutunlan ug sa pila ka adlaw dili na siya makahimo sa pagtulon sa tubig. Sa huna-huna sa ubang mga tao, patay na siya, kay nakita naman diha kaniya ang timaan sa tao nga patay na. Ang mga tigula nga mitambong kaniya, misaad nga mudangop sila kang San Vicente. Ug tungod sa ilang pagsaad, naayo ang maong masakiton. Sa hilo, mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Palihog manindog. Sa matag pagampo ang inyong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, dungga kami. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, mahiusa aron sa pagsalamin sa hingpit nga kahiusahan sa Santissima Trinidad, ang katilingban sa Dios ng gugma, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, dungga kami. Nga ang mga binunyagan mutubo diha sa kahingpitan sa pagkinabuhing Kristohanon, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, dungga kami. Nga sila nga naulipon sa kahadlok, makakaplag sa kagawasan isip mga anak sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, dungga kami. Nga maghago kita sa pagkabig sa mga walay pagtuo, aron sila motuo ni Kristo ug mabunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, dungga kami. Nga ang atong mga kaigsuunan nga matuuhon nga mihalina, mabanhaw ngadto sa himaya sa Santissima Trinidad, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, dungga kami. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga Amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa, nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobena. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magalampu ka nga Ginoo, kung maglalaban ka manamo. Ay magalampu ka nga Ginoo, kung maglalaban
kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos igapo, kami nga kanimo na naglaom. Nagwali ang imong larawan sa duha katangkod nga simana, ug daghang tawo nahigawas sa mga sayop kasalanan. Ang mga sala nagkajutay, ug ang paglumay nga makakon. Kami San Vicente sa Diyos igapo, kami nga kanimo na naglaom. Sa pagmilagro nagabagting ka, ug ang mga tao nga maluya. Sa mga kasakit ug naganan, imong ilipayan. Ang kasakit sa silot gitambalan, sa imo lamang nga pagtambong. Kami San Vicente sa Diyos igapo, kami nga kanimo na naglaom. Mama ang butaw ang bakul, biyang ug ang tao mamul. Tambalan mo ang iyahon sa paghalong sa tilmong santos. Kani mao nga punuan mo, ikaw gayon ang ipamilagro. Kami San Vicente sa Diyos iapo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya, sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kasadya, ihatag usab kaniya ang kahingpitan sa kalipay diha sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa
ngalan sa Ginoo, husana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pahan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na si Pope Francis. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman
kami sa mga nakasala kanamo. Piling mo kami, itugyan sa pagsulay. Hinunuan, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, himayan, ang tun sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita.
pagkaluy pagtan-aw o Ginoo kining imong katawhan, sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalinaw. Unya mahitabo ra ni kung magpuyo gid ta subay sa Espiritu Santo or subay sa kamatuoran. So salamat sa mga nialagad nato nining atong minor nobina mass sa ikalimang adlaw sa atong pagnobina. Ang atong pilgrims and offerers karon mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 5, ang atong kantor as usual si Brad Rene, ang atong salmista si Sister Alicia Mondrano, ug ang atong mga lector sila si Sister Lobelia Colina ug si Sierra wa ang usab tunga. Og salamat sa mihimo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Matias and Mrs. Rebecca Baguio and family together with our pilgrims. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Ang atong activity karong gabi human sa alas 6 nga misa mao ang Jubilee for Drivers. Ang atong coordinator ani si Honorable Brad Dennis Marikit. So atong obserbahan ang mga drivers coming from 5 barangays kung unsay ilang buhaton karong gabi. Murag anhi gyapos grounds nato masaksihan. Yampo nato nga magmalampuson. Nya ugma Martes o sa Miyerkules human sa atong mga misa mga alas 8 gabi tingali na ay mga basketball exhibition games adto dito sa atong San Vicente nga gymnasium. Murag na ay varsity sa UB o sa UC, senior o junior divisions. Unya naa sad toy team sa Compostela versus Liloan nga LGUs. Nindot na siya. Unya inig kapit sa Huwebes dunay clean up or Jubilee for Youth, mang limpyo sila sa atong prosesyonan o niya mamutang sila mga decorations. Ang atong PYCC o ang mga SK sa lain-laing barangay magkuyog sila. O niya inig kagabi ini ana pitsa uno man na dunay bingo sosyal adto sa atong gym sa San Vicente. Pasiugdahan gyapon na sa SK o sa PYCC o niya tag 50 pesos ang ticket. Apil na lang sa kuno na og fundraising. So kitang tanan nga mga makamao ana bingo atong apilan ha. Aron malingaw ta unya makahatag sa tagamay kung naapay sobra o way sobra okay ra sad. Unya ini kabuntag anang pitsa uno alas 9 mao ang atong mass wedding. Mga 60 kapin ka mga couples ang atong kaslon anang adlaw. Ato sang iampo nga maayo ang kanini ang kuan. Maayo ang sitwasyon. Ikapit sa 2 ang atong apilan nga last novena mao ang Pontifical Mass ni Archbishop Palma sa alas 10 sa buntag. Mao na nay atong main 9th novena. Pontifical Mass with Archbishop Jose Palma. Niya atong kuanan, atong kuyugan siya. Niya ini kahapon ana natay misa sa alas 5 sa Biyernes alas 5 sa hapon niya humandayon ang ato dayong foot procession. Magprosesyon tang tanan manguyog ta. Atong ihalad ni San Vicente ang atong sakripisyo aron tabangan kita niya, kuyugan kita niya sa atong panaw sa paglaom. Unya ini ka pista alas 4 ang atong misa nga pontifical fiesta mas alas 4 sa hapon musunod dayon ang barrio fiesta. Ang tanang mga chapels mo'y magdag pagkaon kay kita may nagpista gid ani
together sa ilang mga barangay officials. Ana na to sila i-arrange diha kitang tanan. Magdungan tagpangaon, apil ang mga bisita human sa misa. Nasa tay program gamay o awarding sa ato mga contest atong i-award anang panahona aron concentrated ang atong pag-celebrate niya. Dili pa gyud paigo ang atong pagkaon, manuroy ta didto sa atong mga kasilinganan ug naay maghikay gid ana, no? Ato nang himuon. Lingay mong tupad ina maghikay ka. Sa ari na lang daan ba? Ina hikay ka ug di gani. Bahala na ka diha. Sige. Ato sang ihatag ang update sa atong kuan lang kanilang niyang God's Healing and Deliverance Powers GHDP. 32,890 pa ang atong halin, napay 37,110 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na sa ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 1,038 na ang atong nadawat. Nya sa katong SBF DAG tag 500, 4,207 pa ang available. Nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Ang katos ang haligi para ni Mama Mary itabang nato ni Father Arnel, 839 pa ang wa mahalin, tag 100 pesos per slot. Nasa ni 20 slot challenge nga tag 2,000. 94 na sad ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Nya suporta ta sa dinner for a cause sa Guadalupe Parish, ako ning parokya karong May 10 adto sa IEC. Pamalit mog ticket, murag tag 1,000 ang ticket ani kay fundraising man siya. Nasa ni concert sa or murag singing entertainment sa ato mga singing priests, pinanguluhan nilang Father Kipling Agravante, Father Saki, Father John Gutierrez o uban pa. Nya padayon sa mog support sa atong YouTube channel, ako gini ihangyo ninyo kay ni arang-arang rabang atong income. Last month naka-income ta og natagaan ta sa YouTube og mga 292,000 kapin. So pakpakan nato ang YouTube. Atong YouTube channel 247,000 na niya ang atong subscribers. Padayon lang mo og view, like, share, subscribe kada adlaw kay makaspread ta sa gospel atong mga reflections og misa, at the same time maka-income sa ta para sa atong charitable expenses og makalikay pagidtas mga scammers kay ni aman dinhi ang atong official information ato ipakita. So, mao na, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.